karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ug karon mga higala, niya ang katapusang sumpay ning atong sigilanon. Daghong sasapa. Annalisa? Sir Rodel, may balik ka? Oh, dali. Sunod ako. Asa mata paingon, sir? Basta, sunod lang ako. Ayaw pagsunod niya, Annalisa. Buhiin yung liyo ko! Riin ang liog ni Annalisa, Ramon! Ako si Rodel! Dili ka si Rodel! Kaya ang among sir, buutan, dili parehas nibo na salbahes! Ramon! Buhiin ka na si Annalisa! Madam! Balik na lang sa kahayag, anak! Ramon! Ayaw pagpuyo sa kangit-ngit! Ako lagi si Rodel! Di ba mo makasabot sa tihan? Why, Ramon? Rodel ang naa! Ug mao ka na ako! Sir! Dali, dali! Buhi siya! Buhi si Ramon! Ikaw si Ramon! Ako si Rodel! Dili mo mahimong limbungan ang imong kaugalingon, Ramon! Bisan kaluha ta! Bisan pareha tagnaong! Bisan parehas ta og tingog! Ikaw pagihapon si Ramon! Ang dautan kong kaluha! Og dili ko na ikaw tugutan! Nga mabuhat og dautan! Ayaw! Ayaw po sila ang imong kaluwa, Rodel! Mamatay si Ana! Kung pusilon ko nimo! Ramon! Ramon, anak! Ayaw na pagpatay og tao! Usba na ang imong kinabuhi, Ramon! Buhiin na ka na si Ana! Ako si Rodel! Siya si Ramon! Ramon, may panahon pa na bayaran mo ang imong sa... Buhiin na siya! Buhi! Mamatay siya! Mo kay gusto pasakitan ka! Pero kinahanglan ako ni buhaton! Ramon, anak! Ramon! Ay, pagkauli ba? Ramon! Ayaw na pagpakadautan! Maluhoy ka na ako, Ramon! Kibuhat ko ang tanan nga kalimtan ka. Kung sa ang tanan na hitabo sa imong kinabuhi, Ramon. Tungod kay gipaliwa ta ka. Wa ko maning kamot nga makit-an ta ka. Ramon, himuon na natong normal ang atong kinabuhi. Ni anak ko anak, ng imong inahan. Tuguti ko nga hulipan ang tanan na kong pagkuwang nimo. Dili na nako kalimtan ang kagahapon, Ramon. I-apel ko na ikaw sa akong una-una. Kung doon na kamay angay ang silutan, ako ka na. Ako. Kay gipugos ko kalimtan ang tanan bahin kanimo. Ako ang nakasaog dili ang imong kaluha. Kay nagpasakit-sakit ko aron nga malimtan ang tanan. Ang kasakit sa imong pagkawa. Mao nga ako na lang ang patya. Buhi si Mama! Palayo na ng demonyo kung kaluha, Ma! Ramon! Ramon, patay mo! Mamatay mong tanan! Ikaw ang mamatay! Elmo! Yung patya ang akong anak! Siya ang kriminal din hisbanlot. Kung kinahanglan magmalinaw na ang tanan. Ako si Rodel. Ako.
Ramon, anak ko! Salo ako, Madam Mercy. Pero kinahanglan mahunong na ang kamatay ni Ining Dapita. Andam kong puyan ang pisuhan aron adto na mamatay. Mahatagan lang og kalinaw ang akong yutang na tawhan. Ay na akong asawa! Ay sa Sabrina! Patay na ang imong kaluha, Rodel! Patay na si Ramon! Ay si Sabrina! Tabang! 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 Ngit-ngit. Ramon, maluoy ka! Buhi ko! Ibalik ko sa kumbana! Rodel! Rodel! Madam Mercy, kaon na. Akong sa ang tanan. Madam, biktima ka lang sa dili mayong panghitabo. Busa, ayaw basulang imong kaugalingon. Gipugos ko ang akong kagalingon nga kalimtan ang akong usa ka anak. Gidawat ko lang dayon nga wa na siya. Apan, gitaguan lang di siya sa mga demonyo sa kangit-ngit. Si Lola ang sadaan, madam. Nakasabot ako karon. Nanimaw siya nimo pinaagi sa pagkuha sa usa mo ka anak. Og ang kulto ang sinugdanan sa tanang kamatay ining Dapita. Nagamit lang ng imong usa ka anak. Ma? Tuwa na sa panirariya si Ramon. Og, gisurrender na sa kapulisan si Lolo Ilmo. Kinahanglan pangitaon na namo ni Carding si Sabrina. Ni alang siya sa duol. Ma, Dili makabalik dayon din si Ramon kung gidahan niya layo si Sabrina. Sir Rodel! Sir! Andam na ang tanan sa tong pagpangita kaon Sabrina, sir! pero ang pangutana, kung asa nato siya pagitaon. Ang plano sa Casa Albor Uno. Ma, Nahinumdum na ko. unsay ninumduman ni mo, ma? Nahinumdum na ko sa gisulti ni Papa Romero. Dili Casa Albor 2 ang iyang itawag ning atong bahay karon. Unsa man day, ma? Kaluhang balay. Kaluhang balay? Buti pa sabot nga sama kini ninyong duha ug sa imong kaluha, Sir Rodel. Kuno say porma ni ining baya, mausab ang porma sa unang bahay. Kaluha? Buti pa sabot nga parehas namo ni Ramon? Carding, pagdali. Sunod na ako. Asa ka, Rodel? Ma'am, ako sundan, ma'am. Sir Rodel, niya mo lagi ta paingon din sa Casa Albor Uno. Kaluha siya sa among bahay karon, Carding. Buti pa sabot. Kung dunay taguanan ang Casa Albor 2, doon na say taguanan kining Casa Albor 1. Gusto. Sama sa Casa Albor 2, nagatubang dito sa Sidlakan ang dakong pultahan. Dali, tura dito dapit ang dakong pultahan. Ug kung tuwa dito mag-atubang ang dakong pultahan, ang taguanan, tuwa dito dapita sa luyo. Dito sa mga daghang buwak karusal, sir. Dali, Carding. Sir. Narambag ang duot sa buwak nga rusal, sir ay. Dara, sir ay, dara. Ug posible nga naadhan dapit ang tabon nga pultahan paingon sa ilawom sa yuta. Sir, akong dukon og bato kining bahay sa yuta, sir ha. Di na kinahanglan, Carding. Nakakita ka ng migimaw nga kahoy sa yuta? Mura ka nagkahoy nga para abli sa putahan, sir.
Ako birahon sir ha? Pultahan ka na paingon sa yuta. Pareha sa pultahan nga among gisudi lolo. Pultahan gyud. Sabrina! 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 Salamat nga nakita na gyud ka. Salamat kay imo kong ipangita. Ma, ito na sila sa sakinan. Biyaan na gyud nato sa dayon kining dapita. Ma, Rodel, kinahang na magsugod ta og bagong kinabuhi. husto ka. Pulos makalilisang nga kagahapon ang naglimin ining yuta sa banlo. Mao kinahanglan talikdan ta na kining dapita, ma. May mapalit na nining dapita. Sila na ang bahala din eh. Unsa o Manila kining dapita? Sila nang magbuot, ma. Dali na. O anak. Ma, okay ka lang? Okay ra ko. Ready na ba ang tanan? Hain si Carding. Siya ang nagatiman sa truck nga gikargahan sa tanan natong butang, madam. Ito na sila. Naguna na, ma. Mamaya ta din eh. Sige, Rodel. Ana? May nakita ka? Oo, madam. Naa silang tanan sa hawanan sa bay. Sila si Adela, si Janet, si Angel, ug ang kaluhan ni Sir Rodel. Ayaw na silang tagdaan na. Magpabili silang tanan dihang dapitan. Oo, sir. Okay nakita. Okay nakita. Ma, okay ka lang? Kalimtan na nato ang yuta sa banlot, ma. Iyuta sa banlot? Oh, hain man na mahimutang ang yuta sa banlot. Karon palagi ko makabatian ng lugara. Batiasan o panganan dapita, oy. Angay ng ilisan. Og dinhi mga higala, natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. Daghong sasapa. Niya ang mga artista nga mo'y naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Sabrina, Jennifer Minyosa, Rodel Jomel Arizo, Mercy Teresa Tirolo. Sa papel ni Analisa, Jelly Haka, Carding Janjan Lara. Inabagan ning musunod, Alduin Nacorda, Rantrax, Ariel Mancao, Kimberly Diaz, og uban pa. Kining maong sigilanon gisuwat ni Generica Vidat sa direksyon ni Priscilla Raganas. Music and sound effects kini inyong higala sa kahanginan, Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Alduin Nacorda. Kining maong sugilanon gidalit kaninyo sa RMN Production Center. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhilang sa RMN. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!